RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Dinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikaluhaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may wulandag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga nag-uluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata ka na ug ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawanong hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Leslie, 18 years old, daga, taga Rosariohan, Batuan, Bohol. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa nahitabo sa akong tutoy. Paron inyong hisabtan, sugdan ko dihang nanuroy mi sa akong igagaw sa usa sa mga suryanan diri sa among lugar, diin daghang mga duwaanan. Ingon inyang mga panghitap. Wow! Daghanan ng mga duwaanan din sa Plaza Nogaw, Jefferson. Hoy, Jeffefa, oy. Gaan ka rin ron. Ay, nalagi, uy. Ikaw na si Jeffefa. Bisag Jefferson kaayo kang dako. Ay, gaan na dito ka, oy. Ops! Okay na, uy. Ikaw na nga akong igagaw nga gikan sa pagkagwapo. Karon, gwapa na! Gaan di kang lisliha ka, ha? Ay, sige na, uy. Manakay na to sa mga duwaanan din, he. Ako, sa duyan ko. Ay, kawasay thriller na nabayot, uy. Gikan pa ta sa pagkabata siging giduyan sa tong mama. Karon dako na ta, sakay lang gyapon ta ng duyan. Asam dito mo sakay. Ato sa tuya-tuya. Hindi lang ko eh. Mahadlok ko. Labi na mo adto ko sa babaw. Ibaw ka na ba yaha nga mahadlok kong heights? Ay, dyan pag binayot diha. Dali na po, dali. No. Ayaw ba? Ayaw ko guruya. Uy, gaulis ni. Ayaw ba? Okay. Ako, dili ko malingkod. Unya, ikaw, dito ka spikas tumoy. Hindi lagi ko. Uy, mahadlok ko. Ay, sige, uy. Ikay lingkod diri. Ako yung atos tumoy. Hindi, uy. Sige na, good. Lingkod na diha. Kay mo ato na ko spikas tumoy. Uy, ayaw ko iadto sa babaw kayo, ha? Ayaw kayo kutuya, ah. Di lagi. Sige. Ato na ko spikas tumoy. Karon kang payuta ka. Paspason ako ang pagtuya. Ug kuskon ako aron moabot si Gao Jefferson sa ibabaw kaayo. Hoy, Leslie! Ibaw na ko na tinanawan ni Morday. May plano ka. Tsaka! Oy! Kung di mo maayos babaw, ha? Sumbagong yung tika. Di, lagi. Okay, get ready. Ay, magkalitan, Leslie! Ay! Balik na sa ganing reaction. Oh my God, Leslie! Patay
ko, ha? Ipaubos ko ba? Ay, sige na, ipaubos na taka. Nana, kanawag na. Hadlukan. Ikaw ba? Aray! Agay! Kasakit sa kong tutoy nga imong gisukmag, Jefferson! Recorded by X Thunder Gaming. Lamikit kayong sungog ko ning akong ig-agaw nga bayot. Kay hadlukan magud kay ni siya, ilabi na sa heights. Motong kausa nga nagduwa mi og sisaw sa plaza. Sa sobrang niyang kahadlok nga nasubrahan ako siya og saka sa ibabaw, nasuko siya nako. Gisukmag ko niya, ug wa tuyo ang akong tutoy ang nasukmagan. Unya. Aray, Ngano ka, Leslie? ang akong tutoy mapa. Sakit. Unsa? Ngano man na? Napangka? Gisukmag ni Gaw Jefferson, ma. Unsa? Uy, nganong gisukmag man kasi gagaw ni mong bayot? Nasuod man mo niya, ana, sukad pa sa mga bata pa mo. Dito manggod mi sa plaza, ma. Ug nanakay mi sa siso. Unya. Hala, nag-away mong GP pa, Leslie? Di man gyud matawag na away, uy. Nasuko lang siya nga ako gisungog siyang weakness nga mao ang heights. Amaw man ka, uy. Sungugon gyud na nimo ang bayot nimo igagaw. Datan-awan na kung maganda noon ng imong tutoy. Aw, wantoy na lang di ay na. Kay usara man ka tutoy. Ay kung kataw Wilma ba? Sakit pa ba kay akong tutoy ang tuy karon? Ilabi na ko makaalsa ko bukat. Sakit lagi, mukara ang yung kasakit, mungul-ngul. O akong nahikapan day bang amrag may bukol. Unsa? Pagtsure ya, uy. Lagi. Bukol ka dyan. O lagi. Di man noon mutuo. Ang manog ako ni ipahikap din sa eskwelahan aron mutuo gid ka. Ay, ayaw na, uy. Maaan pa lang unya kong tumboy sa makakita na to. Naamang ko'y nahibawaan nga. Samaan na, day. Hilot-hiloton raman daw ng bukol aron mawa. Ha? Hilot-hiloton? Marag epektibo tong iyong Wilma daw. Gahilot-hiloton na akong bukol sa tutoy. Kay nawa man ang kasakit sa akong tutoy. Ugwa na sab na ako mahikapi ang bukol. Ay, salamat Ginoo. Leslie, kumusta naman tong sakit sa imong tutoy? Nawa, baya ma. Nga ako nito man tong tambag sa akong classmate ba? Nga hilot-hiloton ko nun ako ang bukol sa akong tutoy. Oh, maayaw noon. Ay, nahala. Ingon tong uyuan mo nga palimpyuhan ng iyang babuyan. Ako tikog tubig ha. To ay duha ka balde sa kusina ay. Kapugat ba ning dana kong tubig suds duha ka balde, uy? Napuno man sabday na ako nig maayog tubig. Agay! Aray! Unsa man tumurag ni pipi sa kong tutoy. Ibutang ko na ning balde, be. Ikapon kong dapit nga nisakit sa kong tutoy. Hala! Nipalik na sabday ning bukol sa kong tutoy. May balik ang bukol sa kong tutoy. Nakabantay ko nga basta mangal sa gani ko og bugat, mobalik ang pagsakit ini. Ako lang kining gitambalan karon og herbal, sama sa paghaklap na ko og mga dahon-dahon dapit sa nagsakit, og maglaga sab ko og mga dahon sa guyabano og dahon sa pila-pila. Mawa-wa raman sab ang kasakit, pero kung makapangal sa gani ko og bugat,
Mubalik ang pagsakit ug ang bukol. Ang ako mapangutana mao kining masunod. Unang pangutana, nasukmagan sa kong ig-agaw nga bayot ang akong tutoy ug nagsakit. Ug kadugayan, may nahikapan kong bukol. Unsa man ka ni? Kanseros ka ni? Ikamatay ko ba ni? Ikaduhang pangutana, dahil nagtambag na ako nga hilot-hiloton, medyo naayon na unta to, apan dihang nakapangalsa ko og bugat, mibalik man. Bawal na ba yun ay na akong mangalsa og bugat? Ikatulong pangutana, epektibo pa ni mga herbal nga akong gipang-inom? Sama sa nilaga nga dahon sa guyabano og bila-bila, o gaklapan ako og dahon sa buho. Okay ra ba ni? O pwede ba kong mutumar aning gi-advertise sa radyo nga vitamin D3? Ikaw pa to katapusan. Kung delikado naman ni, asa mang kumuduol aron may makatabang ning akong gibati. Kay kabos ra baya sab kaayo mi. Wa gani may makapak-check up. Unsa may maayong vitamins ani? Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, Leslie. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa itong programa, kini ang akong suliran. Once again, ano na sa bako, si Dr. Rene Obra, magiguban ka ninyo karong adlaw. Ako mutambal sa inyong mga medical mga problema, kay usama na ako ka medical doctor, mga psychological, emotional, behavioral, personal, kay usama na ako ka psychiatrist, o mga problema sa mga ginadiling dugas, kay usama ko ka drug addiction specialist. Klase-klase pamagi sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran di ka na mo. Mamili mo unsaon. Pwede kanya padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa itong Facebook account, kini ang akong suliran official writer's page. O driba sa mong buhatan sa 3rd floor, UCR Martinez Building, Osmeña Boulevard, Ningdak Bayan sa Sugbo. Ang ato makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga great leaders can see the greatness in others when they can't see it themselves. Lagi usay makakita mong kunta sa ubang tao niya sa ato di ay naadi po na siya. So ana magiging kinabuhian no. Sa ato matatampo karong adlaw si Leslie, bata pa rin si Leslie, 18 years old, single, taga, asa itong inyo ganina, bati sa dama, taga Rosariohan, Batuan, Bohol. Maadjong adlaw ninyong tanan sa Bohol. Sabi ko may nungduman sa Bohol. Mga Yu family, mga Alisna family, Porfirio Lim, sa Nabangga, no? O mga taga Bohol, no? Basta kay kamong tanan sa Bohol, madong adlaw, madong hapon, no, madong buntag, kung asa kamong dapit na minaw karon sa palibutan, kailangan tayo mga live streamer nga taga Bohol nga to sa laing lugar, no? So, dito kauban ni Miloni Kimpan Albero sa Dubai. Musta naman ka diya, Miloni? Sige na ba nag-chat na ko si Miloni? Huwag na ito, bagong di pang lasi listan rin, no? Ako lang ginang basahon, na. Dili ni sila mga taga Bohol, pero permisan na yung maminaw na to, no? Si Marilyn Kirol Asilom sa Santa Juana National High School sa Busgi, na sitio Sandayong, Guadalupe, Cebu City. Mga Piel family, no? Si Charlie, si Mary Lucille, yung wife, yung mga anak, si Minya Zaini, Akiuna Jane, Noel Dakulan, si Berma Lidi Aquino sa sitio 1, Barangay Tihiro, Ningdak Bayan sa Sugbo. Hanilin Bayawa, diha sa Alegria, no? Kilometer 50 sa Sangi, Madridihos ba na? Alegria, mustan na si Father Ray Kui. Salamat kayo sa inyong pag-abi-abi na ko sa diha ko sa inyo, ha? Nag-lecture Miss Father Kui diha sa Sangi, Alegria about mga mental health issues, no? Diya mga taga Lower Sibatang, Purok, Waling-Waling, Pagadian City. Mga Mindig family, no? Yung taon ni si Dodo, nga dugay na kuno siya tayo, wala ka uli des Pagadian. Mga 50 talaga anyos. Bustan na yung may igsoon diya, no? Si Leticia, si Susan, si Gloria. Mga Mindig family diya sa
lower si Batang Purok, waling-waling Pagadian City. Si Mistro sa itong mga doctors sa DOH TRC Argao. Istulat yung taon ni si Rustom Panugaw, no? Mustan mo mong tanan niya. Ako lang, no particular order niya, Dr. Alvin Arcaya, Dr. May-Ann Banusong, Dr. Gian Bascun, Dr. PJ Alcantara, Dr. Jero Garces, and Dr. Vernon Neri. Ug mga taga Hilongos, ako mga kumari ni no. Hilongos South Central Elementary School, mga teachers ni sila diha, no. Yung Ma'am Catherine Libre, mga Tungson family ug mga Planco family. Mayong pagpaminaw niyo diha sa Hilongos. Ug atong tanan ng mga vendors diha, no. Inaot kadagan mo galin rong adlaw. So going back to our sender, si Leslie nga taga Rosariohan, Batuan, Buhol. Ako rin gini pa rin kamutan, Leslie, matubag na ko na. May tungkol kini sa iyang tutoy, iyang breast, no? Naamatay mga susama aning mga problema sa una, no? Marilit na po tingali na ako ni, no? So, unang pangutana ni Leslie, nasukmagan ko sa akong agaw nga bayot. Sabi sa bayot tayo, malukmag man. Ang akong tutoy, yung tutoy ko nasukmagan siya ang agaw nga bayot, ug sakit. O kadugayan, may hikapan na kong bukol. Kung sa mga kahani. Kansiros kahani, kamatay ko ba ni? Ayaw sa kanyang anak, Leslie, kabata pa ni mo yun. Actually, kanang 18 years old, so dalaga na yun na, lady na yun ka, no? Lili na kabata. So, panahon sa menstruation, mag-engorge ng inyong breast, no? Unya, nasukmagan man ka, I don't think so nga, maugit sa hinungdan, o dagang hinungdan, nga nung naibukol, o naay mga uncomfortable feeling, o kanang imong paminaw diya sa imong anterior chest, sa imong tutoy, no? Kay sako ng diskutan sa susama aning ipadala sa una, 25% sa mga kababayanan, mga babae, 25% naagi na dili kad pareha kadakon ang tutoy. Gitawag ginamo og breast asymmetry, na ay mga cyst diha, ay mga tumor daghang mahimong hinungdan, na usa ni ana kanang ma-injured ka, kanang sukmagan ka, nabunalan ka, nauntog ka, nakauban nga tungod sa kanang hormonal, kanang mag-menstruate, no, kanang uban mag-pregnant, no. I don't think so nga single pa man ni si Leslie, no, o kanang uban nag-menopause, no. So, hormonal, estrogen, progesterone, o kanang nga nag-breastfeeding. This is in general lang, dili lang ni kay Leslie. O kanang na-traumatize lagi ka, na-traumatize psychologically, but traumatized physically, no? Ay, kuhan niya, na-untog, o na-sumbagan, na? Anong man ang mga contact sports, kanang athlete, no? Kanang taekwondo, kickboxing, boxing, karate, pinmi mo nang maigo ang dughan na niya, waman na magkabukol, no? So, daghang mga hinungdan, o infection, no? Nangutan ako kung kanseros ba ang ingon ta pamaagi sa pagsuta kung malignant or kanseros ba kung usa ka bukol or usa ka lump diya sa dughan, no? Sa breast is ipabiopsy, mga na pinaka-basic, no? Diya sa Batuan, ako'y idea sa kalayo ng Batuan sa Tagbilaran City, no? Pero sikat pa ng Batuan, sige man ng Nas News, no? Ipabiopsy na nato, Leslie, no? Ug naay gitawag nato og mammography, na mammography daghantag makuan dia. Ang mga doktor da, especially mga ubigay ni doctors, expert kani sila mo examine sa lump, sa kadakon, at sa kabag-on, na usab ba ang purma, naabay sakit o tender. Ang kanang tender, sakit o hikapon na tender. Kung sakit lang, purely pain lang yan siya, no? O niya, naatay mga bukol-bukol sa inyo, sa mga tutoy sa babae. Ulo na ako sa mga lalaki, although more common din sa babae, kining gitawag na to og fibroadenoma. Kining fibroadenoma, usan ni siya ka non-cancerous nga bukol-bukol na sa dughan sa tao, no? So ako malikon, ang pagsuta, kung cancerous ba o dili ba, magpa-biopsy. Biopsy. Na ay mammography na daghan kayong mga impormasyon makuha sa resulta sa mammography. Kumuna ako ikistorya sa imong unang pangutana, Leslie, no? Ikadong pangutana, dihay nagtambag nako nga hilot-hiluton
medyo sana hiluton medyo naayo naman nung tato. Apan dihang nakapangalsa ko og bugat, di balik man. Bawal ba yun ako mangalsa og bugat? Sa atong kinabuhi. Sa atong kinabuhi, naging mga panahon mangalsa tag bugat. No? Kaya lang mo na palabi ng mga sobra naging pagkayo. Naghang mga rason nga nga ako nang ginaingon magkabukol ning atong party sa lawas na daghang mga rason. Dili tungod kay nangalsa ka og bugat, kundi katong pahingan lang nako hormonal, infection, injury, aghan ng mga hinungdan, no? Ngano nga naay mo turok diha nga wala lang nato dama, no? Kanang massage, okay ra man lang massage, pero kinahanglan po na expert ang mo massage kay kung dili po expert sig masamot ninyo ka problema og ma-dislocate ninyo na imong mga joints diha, no? Sa tawagan ikatulong pagutana, epektibo ba ning herbal nga akong ipang-inom sama sa dahon sa guyabano, bila-bila, or haklapan nako og dahon sa bujo. Okay ra ba ni? Ug pwede ba kong mutumar aning advertise sa radyo nga vitamin D3 o life extension vitamin D3, no? Actually, ako mga kauban rin sa Arimen nagsigig advertise niya ni. Pero sa pagkatinood, wa ko'y igong experiensya aning vitamin D3. Life extension vitamin D3. So, ay lang na. Kaya approve may Food and Drug Administration, meaning effective din siya. No? About aning mga herbal, taghan man tag mga tanom nga mga ginagamit sa rural area, no? Na mao'y maka-alibyo sa mga sakit-sakit sa baning guyabano. Kining guyabano gitawag dig sour shop nga kwan. Sugar apple ba? Nang gitawag nato di sa tato sa Pilipinas nga guyabano, ha? Gani siya gayon ta epekto kanang mahimong kayuhan, no? Maayo kay ni siya mapaubo sa blood sugar. Ingon mo ganito dahil nag-lecture mo nga. Kini kanong guyabano mas effective pa ni sa metformin, ha? Kanang metformin nga para dito sa mga diabetic yung mga tao, makaluwer ni siya blood sugar, makaluwer ni siya blood pressure, kanaman ni siya potassium o iron. O daghan ni siya mga makaluwer og cholesterol, no? Nindot ni siya kanon, guyabano na daghan niya sa buhol, bisan dito sa sugod sa delete, daghan ni dito. Nani luyo sa mong balay sa una dito sa buwak. Amutog na po baka karon. Ang iyang dahon pwede sa nimo ni siya kuanon kanang pabukalan ng tubig. Nya imnon mura magti ni siya. Kay daghan ni siya effect, makaayo ni siya nagkalibang, nahilanat, ubo, ginubak. Mao ni mga tambal sa probinsya, medical doctor man ko, ari na lamang ko sa mga giprepared na yun yung mga tambalan ni mga ubo, hubak, kalibang. Pero kani sa probinsya, mo algi na. Ang kanang bila-bila, sa baning bila-bila, kanang mura man siya, kanang kuha ni siya, lisli, kanang sagbot, nakakaan siya, kining makatabang ko ni siya antioxidant nakabasa ko sa mga antioxidant ni siya kunya makakuan sa ni siya sa mga kaspa imo ning isagol og tono sa lubi diya sa probinsya kining bila-bila sa golik tono sa lubi di ba makakuha sa imong kaspa mag shampoo ba makatabang ko ni siya sa kanang mga tao nga taga sa blood sugar og hypertensive antihistaminic sa ni siya makatabang ko ni siya kung naakay mga allergy. Na siya. So, pwede po niya ginamit ng bila-bila sa mga infection or nag-inflame. So, balik ko na ako, Dr. Rene Obra, medical doctor mo ko, yung kaya ko mo gamit na ni Gobano, bila-bila, ining bujo, mura niya siya gamot, no? Gamot. Katabang po niya sa mga gastrointestinal problem like ulcer, like sakit-sakit diri sa tutulan, mura-mura nig bawang, usahay pod. Kana bang bawang sa may bisay bawang kanang goy sa may
Basta kay bawang. Nalimot ko sa Binisaya, sa Boromino pong dili bisdak, no? Nalimot ko sa Binisaya sa bawang. Ano yung bawang o ka ng Tagalog, no? Ahos na ahos. Tambal ba na yung ahos sa mga tao nga na mga bato-bato sa kidney, ha? Effective din siya. Yan, may mga riuma niya, effective po ni siya. Mura po o garlic, ha? Mura na yung mga tambala, ha? So, huwag nilain, pwede naman ni siya. Kanang garlic, nindot po ni siya, kay makaluwi po ni siya sa blood sugar, may maka-improve sa imong cognitive functioning. So, marami pa yung istorya sa imong panggamit ng mga tambal yan, no? O ikaw pat nga pangutaya, kung delikado ba ni, asa mong kumudool, dool ka gubigay ni Leslie sa Bohol, no? Makatabang ni mo. Kay halos rabaya sa kabus rabaya ko gayo may wala gani may magpa-check up kung sa may maayong vitamins ani. So katong akong gingon nga mga tanom-tanom makatabang to nimo. No na may ready-made vitamins na to karon, vitamin B6, B1, 6, 12, dagan na kayo no. Nga multivitamins nga mainom nimo. Pero wala gyud ko mo sa mukaon ka sa mga healthy food, no? Sa Bohol, dagan kayo ni siya. Kanang exercise, bata pa ka kayo, isuotsuan niya pa ka. And then, have a good personal hygiene. Usaro gina, ha? Hygienic rin ka. Ligo, everyday kumahimo, shampoo, can promote good blood circulation sa head area, and then avoid stress. Alright, nakasabot ka sa speaker ni Molly's Lady ha, sa Barangay Rosariohan, Batuan, Bohol. Once again, maadjong adlaw ninyong tanan niya. O ako si Dr. Rene Obra, to all the Boholanos worldwide. Bisag asa kaning kalibutan mo. Barangay Rosariohan,